tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Jessie, 18 years old. Single, itago na lang pod palihog ang akong address. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa harassment sa akong stepbrother nako. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko sa dihang gipaila-ila ni mama ang iyang bagong karelasyon, ingon inyang panghitabo. Nak, si Tito Dindo nimo ang bag-o na kong karelasyon. Hi, Tito. Hello. JC, sugod karon ako na imong papa, ha? Ayaw kadlok na ko. Tito. Tuod, puhon. Adto na mo ni mama nimo puyo sa akong bahay, ha? Aron nga, dili na sigig bayad si mama nimo sa inyong abang. Pasagdi lang ko nga ako na ang mo-explain anak niya. Okay, sige. Nak, okay na ba nimo nga adto na lang tapuyo sa ilang Tito Dindo? Nalipay man ka kang Tito Dindo, ma. O nak, tungkol kay nakita nako nga buutan siya. Pinangga ko niya, ug labaw sa tanan, iyasad kang pinangga. Dugay naman sang patay si Papa, ma. Unya, dako na sad ko. Support ako ni mama kung asa ka happy. Nak, thank you kaayo. You're welcome, ma. JC, mao ni si Kuya Alvin nimo. Alvin, mao ning anak ni Tita Claire nimo, si JC. Hi, Kuya Alvin. Wabalag kay isulti? Dindo okay ra. Ayaw na pugsa ang bata. Dili na ko bata, oy. Sorry. Wala mo lang isulti. Kaya pahuway pa ko. Alvin, Sige lang Dindo okay ra. Papahawaya lang una si Alvin kay tingali gikapoy siya. ay, Ma, mura lagig maldito si Kuya Alvin, no? Nakalita lang to siya, nak. Tingali, maglisod pa siyang dawat sa among sitwasyon sa iyang amahan. Mao nga ingon ato ang iyang reaksyon. Pero ayaw naghuna-huna, ha? Mo'y sulti ni Tito Dindo nimo. Siya raman kuno'y bahala ni Kuya Alvin nimo. Sige na. Katuog na diha. Okay, ma. Hi, Kuya Alvin. May kaon na ka? Nagluto ko. Oh, Dali, Kuya. Dungan tagkaon. wako gutuma. Di man kapon maayong buot ni Kuya namo, eh. Sige lang. Basig sa kadugayan, madawat kami niya. Unsa, ma? Manglarga mo si Tito sa gawas? O, nak. kining buhato na mo, JC, para na sa inyong kaugmaon ni Kuya Alvin nimo. Pero, ma, kisan malay kauban ako kung imo kumbiyaan din, eh. Jessie. JC, anak, dili ka ngay mabalaka. Iniglar ka na mo. Anhin na mo puyo ang ako igsuon nga way anak. Si Tita Glinda nimo. Onay mo bantay ninyo ni Kuya Alvin nimo. Pero, ma, Alam mo ko pala ka pa, tita. Oh, Dili na ko pasagdan si JC samtang tuamos layo. mayo. Tinood ka sa imong gisulti dong, Alvin. Oh, tita. Og sorry kayo ni JC kung bati man akong gipakita nga batasan ninyo. Mga kog pasaylo. Nakasabot ko dong. Nakasabot ra ko. Thank you, tita. Ikaw, JC. Mapasaylo pa ba ko nimo? Recorded by X Thunder Gaming. og
dito nagsugod ang among mayong relasyon ni Kuya Alvin nga anak ni Tito Dinto. Nagtuomi ni Mama nga dili kit siya makadawat namo isip bag-o niyang pamilya, pero nalipay ko sa dihang nakadungog ko mismo gikan niya nga nanghayo siya pasaylo namo ni Mama. Sa dihang nagkalarga na si Mama o Tito Dindo sa gawas, mas nagkahigayon ming duha nga magka-close ug magkailhanay sa mga butang na among gusto ug mga butang nga dili. Na-feel na ko nga maayo na gyud ang iyang pagtatar nako ug nga dawat na ko niya isip yang stepsister. Pero sa wadam ha, doon na di ay nagpaluyo sa tanan yang gipakita namo ni Mama sa wa pa sila manglarga si Tito. Unya? Laoy, bisag bag-o pa kong ligo no, pero na-feel na ako nga mura naman dahil po ipaningot ko eh. Ay, kainit pa sa panahon. Magtapos na ko ining toalya nga mugawas gikan din yung CR. Aron makailis na ko sa kong kwarto. Ay, kuya? Naaman na kidi ay kadiha. Abi na kong nakalakaw na kapadong sa eskwelahan. Oo. Niuli ko kay doon ako nalimtan. Sige kuya. Mag-ilis na ako sa kwarto. Sige. Nak, kumusta naman ka diha? Okay naman ma. Okay na mo si Kuya Alvin mo? Oo maoy. Buutan na mas kuya Alvin ako, goy. Ay, salamat tinuon ako na o ka na. Ay, tuod. Kung doon na kay kinahanglan, so lang si Tita Glenda mo ha. Kay naana mo gipadani ang kwarta. Okay ma. Di ba? Ganahan mga art? Oo kuya. Mambitaw nga arts gyud ang akong gikuha kay hilig mong gyud ako ang mag-drawing. Mao ba? Actually, nakoy dagang art materials. Ngawa na ako gamita. Aw, basing ganahan ka. Ako to ihatag nimo. Mao ba kuya? Hala sure kay may hatag na ako. Oo, lagi. Basta maganahan ka? Sige ba? Okay. Sige, sunda ko din sa akong kwarto ha, aron makita nimo. Nara sa akong higdaanan. Ako nang giandam-daan tanan akong dili na magamit nga art materials. Wow! Kadaghan good. Hala, sure ka kuya ako na ni? Oo. Imo na natanan. Hala, thank you kay kuya uy. You're welcome. Kuya Alvin, nga na din simot-simot ko ni mo uy. Humuta mo din mo, no? Kuya, sige kuya ha. Muadto no ka sa akong kwarto. Ako na ning dadunta na dito ha nga imong gihatag. Thank you ni ha. Ayaw sa. Kuya, unsa ko nimong gibuhat? Ayaw pagsapa. Kahit ningalik pa itong kanta. Kuya Alvin, kuya please. Kuya ayaw. Dito nagsugod ang pagharas sa akong stepbrother nako. Di lang kay kausa, kundili makapila niya buhata. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, talawan gid ko nga pagkatao, maong hangtod karon, wa pa kinahibaw bisag usa sa akong pamilya nga giharas ko sa akong stepbrother. Ganahan ko musumbong sa akong mama, pero mahadlok ko kay tingali unsaon unya ko sa akong stepbrother. Kay wa si mama tuwa sa gawas. Usa may angay na kumbuhaton. Asa man ko pwedeng muduol. Ikaduhang pangutana, mahadlo kong musulti ni mama sa akong gidangatan. Ilabi na kay naa siya sa gawas. Dili ko gusto nga maunsa siya. Kisa may pwedeng makatabang sa akong sitwasyon. Usa may kinahanglan akong andamon. Gusto ko nga kasuhan ng akong stepbrothers ang kibuhat nako. Ikatulong nga pangutana, kung mag-file ko og kaso batok sa akong stepbrother, unsa man nga klase sa ebidensya ang akong gikinahanglan? Ikaupat o katapusan, unsa man sad sa kadugayon nga mapriso kong pananglit, mapamatud-an man nga na-rape gid ko.
Available ba ang rape na kaso din sa Pilipinas? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jessie. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal, personal, behavioral, psychological, emotional nga mga pangutanag mga problema kinsa tong mga gighost agay out kinsay black samot kisay hala nag-text ko wa man jud ko gisin green man unta online man pero pasagdi lang ato na lang ang pagasuryahan isuwat na lang na ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? I hope no nga piting initas panahon lately. Summer na pero hintaon hinaot pa unta nga wa mo doyog ang ato ang pamati gibati og ang ato ang mood sa kainit. Hinaot untang wata nag-alboruto, gisapot ni buto, naglagot ni init ang kay guys init na kayong panahon, magpainit-init pagyutag-o, unsa na lang, no? Ay padas ka init sa panahon, ay padas sungog pud sa panahon, no? Nga, kung anon gud ka, i-test gud ato ang limit, chill lang gud. Og di, smile na lang, ikatawa, pangitag lain nga maka-focus ta, no? Ay na lang nagtagda. And careful with what we say, kay usahay kung ato ara bang mapong na or masulti na, lisudan na gud ibawi guys. So careful usahay ba in the fit of our anger, no? Kanang makasulti tagbati unya o awahin ang pagmahay na di naman to nimo mabakwi, napong naman nimo, nasulti naman nimo, nadungog na, nasakitan na, niduot na, nanluod na, na-hurt na, agoy. Sorry, nasadta, no? So careful what you say. Kung suko na gud ka itano, it's best to keep quiet lang sa ilang ingon always, no? Kanang count kuno ta 1 to 10. 1, 2, 3, usa ta musulti. Kay para makahatag tag time nga mubugnaw ta, ma-process na to atong isulti. Kay there are ways man good of saying things nga di ta magpadas atong emosyon nga maura gyapon ang mensahe nga atong ipaabot didto. Wa pa ta nakasakit sa feeling sa atong isig kataw, di ba? So at least kana ingon ana, no? Anyway, guys, mag-remind ko hapit na ra bang election, vote responsibly, vote wisely. Dili ta mubot kinsa man as wisely, attorney. Atong pasabot ana nga atong paminsaron, huna-hunaon, bana-banaon ug kinsa gyud ang ato ang angay pilion para mamuno nato kay ni kahuman magyaw-yaw na pud ta. No? So, tanawag unsay mga qualifications kay di man gud ni tiaw ang mga positions, no? Kanang manlingkod tag kanang gobyerno ba, no? Kanang wa man ko nag-ingon nga kana ra yung naay degree or naay nakaskwela og taas og naabtan, mao ra gyud naay katungod manerbisyo, dili man na mao ang pasabot. Ang atoa lang is matan-aw nato kamao ba, capable ba, no? Of serving the country kana mo nay ato ang kalaruhod. Ang mga track record also we'll have to see, okay? Letter sender karong adlaw, si Jessie, 18 years old, single. Di na to isulti ang address pero punto legal. Kabahin ni, because this is a very sensitive issue about the harassment nga gibuhat sa iyahang stepbrother. Ngadto niya kay ang iyahang mamagpapabuwag man. And then ay bagong karelasyon ang iyahang mama katong si Tito Dindo unya. Naaman day ni anak ning iyahang tito Dindo unya, nakipuyo man to sila didto sa ilahang balay. Muna naasi katong Alvin, no? So medyo naka-close magyagid unta ni sila pero naadi ay
lahi sigurong tumo or nahitabuan ni nila no nga kanang kapila gyud siya nahilabtan no. So mauna. Unang pangutana, talawan man gyud kuno siya yung pagkatao maong hangtod ron wala pa gyud nahibaw sa iyahang pamilya nga giharas siya. I don't know if it's just harass no kay sa iyahang murag gipada mura man gyud ning nahitabo basin kahag rape ni no, not harass sa iyahang brother no. Ganahan gyud unta siya musumbong siyang mama pero mahadlok siya. Kay tingalig unsaon kuno siya siyang stepbrother. Unya wala iyahang mama kay naa sa gawas. Unsa may angay niyang buhaton asa siya pwede mo duol. I think it's very important nga di ka mahadlok, Jessie. Una sa tanan, I thank you for giving time and having the courage og kaisog no nga musuwat at least namo but maglisod mi og tabang nimo og di nimo tabangan ang imuhang kaugalingon Jessie ug wa man gani imuhang mama kay naa sa gawas no naas laing nasod ang imuhang mama. I hope nga makaduol ka sa imuhang side sa pamilya, tiyo, tiya, lulo or lula nimo nga pwede nimo older than you, mas maguwang pa nimo nga pwede nimong masharean or masuryahan sa nahitabo nimo kay samtang naa ka dinha. I am afraid nahadlok ko nga pasin as we speak no kanang gipadayon paghihapon na niya ang pagharas nimo, pag-abuso sa imuhang pagkababay no. So pagpanapaw nimo, so kanang I hope na kay kasyaran para matabangan kanila. If not, you can always go to the women and help desk nga sa nga police station or sa DSWD para mag-guided ka. Kaya nga ako manggod unta nga di na lang ta ka mupuyo din ha basin na ay pwedeng mapuy-an nimo nga parinti nimo ba nga sa lain nga family no. Ikaduhang pangutana, mahadlo kong musulti ni mama sa akong gidangatan nilabi na kay naa siya sa gawas. Dili ko gusto nga maunsa siya kinsa may pwedeng makatabang sa akong sitwasyon unsa may kinahanglan akong andamon. Gusto ko nga kasuhan akong stepbrother sa iyang gibuhat nako. If mahitabo ni balik akong suggestion gyud nimo Jessie, go dayon sa pinakaduol nga public hospital pagpakurasyon, pagpa physical exam to check og naabay signs of laceration no kanang gi-abuse ka, naabay semen nga kanang sample unya adto dayon ka sa women and help desk. Unya mo lagi na akong point nga magpahibaw gid kasi mohang pamilya or uncle or auntie or igagaw nga maguwang nimo para kung mahitabo na makuyugan kanila didto no. Ayaw og kahadlok, imong andamon kana kanang mga kuan plus magpa psychological exam ka ha kay nandiyo ka ma-debriefing ani no sa usa ka psychologist. Unya yang to ikatulong pangutana kung mag-file ko og kaso batok sa akong stepbrother. Unsa man nga klase sa ebidensya ang kinahanglan nako? Number 1, ang imuhang testimony. Kay why babaeng magpakauwaw siyang kaugalingon, maghasul-hasul siguro adtong korte no, katarong utok ba? No nga i-expose nga nahilabtan siya na violated ang iyang pagkababay kung dili tinuod. Kaduha, kana kung nahitabo na pud balik, go to the police station, go to the hospital pagpakurasyon to prove nga na ay forceful entry sa imuhang kinatao or na laceration and the like no. Basin pa gani makakuha pa pug specimen sample sa sperm, mas better those things. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa sad kadugayon nga mapriso kung pananglit mapamatud-an nga na rape gyud ko? Bailable ba ang rape nga kaso dinhi sa Pilipinas? Dili bailable ang rape nga kaso diri sa Pilipinas no. It's a heinous crime, seryoso na siya nga crime nga I think lifetime imprisonment gyud ang rape no. Mga 40 tuig siguro no nga dugay jud di jud ka makagawas kung mapamatud-an nga gi-rape gyud kasi imong stepbrother. Bottom line is kinahanglan gyud ta makakuha og kadasig ug kaisog nga mosumbong ug moreklamo and to stand up against kaning mga abusado no nga mga lalaki nga mopahimus sa inyuhang sa ato ang pagkababay. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.